Labasan kaya. Ay, pulsala man pulang pisto ko dito. Sa inyo ang daman. Tagal na sa tawa ko. Hindi ka mamus. Doon ka man. Ano din yung mama? Pero, ate Lise. Pin. Pero na.
Mamalangoy na. Ah, mag-inom pala. Sure. Wait lang, wait lang. Wait lang. 1, 2, 3. Oh. Day, ma'am. Iya po.